Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sarah. Daycare center sa Barangay Ipunan sa Cagayan de Oro City gisulod og kawatan. Pakyas ang kawatan tungod walay kwarta o kabtangan ang nakawat sa mong center. Apan mga pagkaon nga para unta sa mga bata giluto o gikaon sa suspek. Aniya ang akong report. Nangabungkag nga mga kwarto, mga gamit nga wala nagkadimao, mga notebook ug papel nga gisuwat-suwatan ug gidrawing-drawingan. Pipila lamang kini sa mga naabtan sa daycare center workers sa sentro sa Barangay Ipunan, Cagayan de Oro City. Buntag adlong Biyernes, gani ang usa sa mga lamesa sa mong daycare center gidrawingan pa ug malaw ay nga imahe. Warsak yun siya, sir. Warsak yun, grabe. Oh, nang mga kwan dia din, napay manggipang sulatan, mga papel, nagipang butang dia sa papel, yung mga bad kay nga gipang sulat agi kuan drawing, napay dia sa kuan. Yung kani mga diri nagipang bungkag. Diyang gisuta, kita ang dalan nga posibleng giagian sa gituho ang kawatan. Giguba niini ang kahoy nga pultahan sa likod nga bahin. Dayon diretso guba sa screen door ug gibuslutan sab niini ang laing kahoy nga pultahan sa likod nga bahin sa mong center. Kita sab ang mga bukog sa manok nga daw giprito pa sa suspek ug gikaon gikan sa refrigerator sa mong center. Napod mi nakita nga gisulod anang black nga cellophane. Gibutangan og kuan kanang gigamit emot yun sa to nila gisulod nila kay basi latte atong dalhon kining bola nga kanang kuan sa tennis bitaw nadia kanang mapunitan nilang serve akong manilig so wala man gikuha gibutang sa silupin naay glue naay bond paper then alcohol. Duda nila nga posibleng kadlawon misulod among kawatan sa center o wala pa mihayag yang misibat. Problema karon ang pagpaayos sa mga giguba sa suspect ug ang nahurot nga pagkaon sa center nga para unta sa mga bata nga ilang ginaamuma. Napami sa pag-imbestigar kung unsay sakto ug mag-una sad mi unsay maayong intervention buhaton nato from the barangay office para masulbad ka na ug di na mausab ka na ang mga panghitabo. Nakaabot na sab sa kapulisan ang maong panghitabo. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.